What's up, vlog? Welcome to my guys. Number two. Good work. Fish on. Nakakita mig spot bitaw nga naay daghang isda. Kuan mo kuno siya, kanang fish pond na siya ba nga murag na abandon na bitaw nga sukad pagbaha nga wala na gyud siya kanang giatiman hantod ni daghan sila. So mao na ang aerial view, guys, sa pond. So guys, totally abandon na jud ni jam muna si Ja, pero daghan pa jud sa mong sud kay maklaro bitaw jam ni mga murag dai daghan bitaw magkisaw-kisaw unsa napoy manggawas ng mga simod. So mo nang suwayan na lang jud nato ni. Ang mga kanay gitawag nato snakehead, katong mga hawan, unya mga tilapia. So daghan kay dire. Maghimo mi karon og catch and cook. And stay tuned, guys, and welcome to Pursuit of Coconut. So karon, guys, let's bring out the big guns. So unas, guys, is suwayan na mo nga kanang maggamit og bait or paon bitaw, guys, kay kani siya, guys, is artificial jud ni siya. So suwayan na mo og saan ka jud epektibo ba ni diri sa ato. Ah, kay parang bawo ra magkaila ba na. Tanaw ra ko, guys, dali ra kayo ka simbol si boss, oh. Tanaw ah. Siya mo yung kanang murag excited bitaw damo maso taon. Abi nito na. Og sa kuan bitaw, guys, kapila na mong labay-labay sa paso, guys, unya sa makadugay, og labay, og sa sige pa jud labay, sa sige pa jud labay. So nagpuli na jud mi og bait or paon, guys. Naka-decide na jud mi nga kani mga kuan bitaw kanang mangita na lang jud mi wati kay murag wa jud ni sila kailhan kaila bitaw ning mga isda ni og kanang mga artificial bitaw kay wala pa ni sila ilaha. So aning dapita, so lisod sa mo sila, guys. So lisod sa mo ilaro ng mga isda ah. Ambot. So sugod nagpangubkob og bato, guys. So nagkubkob dire, kubkob didto. So sa wakas nakakita na jud in town. So mo na siya gitawag og wate. Tanawa ra ko ning usang tao nga excited na mo. Dali na mo kapuli og paon si boss ko do. Tanawa, sakto jud akong panagna nga wati ra jud ang kuan nailhan na ni mga isda kay Bisaya ko. So kaning dapita kay tanawa oh, gituhik-tuhik na ko dayon. So mo ra jud nilang nailhan. Ug nakakuha na jud ang among bisita in town. Si Japa jud nakauna og kuha. Dako dako pod, mura pug kalibutan ehem. O tanawa oh, lami kayo ngisi ang gwapo oh. Nakadawe. Cute pa jud mo. Murag sila. So di ara good size sa jud mo ni, lahi ra jud mo katawa ang gwapo. Tanawa. So ug nagsugod-sugod na, guys, ang among dawi kay sukad bitaw naggamit ni og wate. So murag ganahan na mo sila, ganahan po ko. Ganahan ba ka mo? So unsa, guys, kay ngit-ngit naman, so murag andam-andam na sure tanay among ibukad na nato ning kanang kuan bitaw kani atong tent kay mag-overnight kuno mi dire. Totoo, naka una-una mi, guys, nga murag naa man day min net di ay or kanang laya bitaw kay lahi man tawag ani mga ladya mo kuno sa mua. So pero ang problema kay di mi kabalo mo gamit sa man taon eh. So pataka rin taon miglabay, guys. So why swerte? Wa adyo mi kakuha in taon kay net kay sao man na yung sao ni paggamit na. So, muna, guys, muna yung among nakuha, guys, mga nasa siguro 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karon ning murag medyo namingaw na kay ang mga isda murag natulog na siguro pa kay murag pangkapoy na. So naa diay mi kuha, guys, mga siguro ang mga unom gyud ni kabuok. So ngani siya kadako, guys. So ngani kanindot ang among pag fishing karon, pero medyo walang kayo mukaon tong uban pod. So hinot ta nga ugma buntag makakuha pa mi mas daghang balik. Okay, stay tuned lang, guys. Double hook.